Mga hinigugma kaigsunan sa Ginoo, maayong hapon kanatong tanan. Dalaygon og pasalamatan naton ang Dios sa iyang padayon na pagmando kanato, sa iyang pag-ipon kanato diri aron sa pagsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Diri mismo sa Reverend Mary Boydstag Sanctuary, ag ingon man usab ato gi abi-abi kadtong mga kaigsuonan nato nag-attender online pinaagi sa QCCP Cosmopolitan Church live Facebook live streaming. Okay. Ato gihapon giabi-abi ang tanan ng mga bisita o karon pa lang mga nag-attender o nag-appeal sa pagsimba diri sa Reverend Moire Budstag Sanctuary. Karon mao ikaduha nga Domingo sa Kwaresma o primero nga Domingo sa pagsaulog sa ika-93 nga anibersaryo niining simbahan sa Dios, ang UCCP Cosmopolitan Church. Ang atong liturgist karon si Igsoon Amor Abagon. Ato gipasalamatan ang mga kaigsuonan na nag-sponsor sa anindot kayong mulak sa atong altar o ingon man usab ang nag-sponsor sa atong Snacks Fellowship, kahuman sa atong pagsimba diha sa Social Hall ang La Guardia family. Hinaot na ang pagbendisyon sa Dios nga walay pagubas manaa sa inyong mga kinabuhi. Ato usab gipasalamatan ang Dios sa mga kaigsuonan sa saulog sa ilang mga adlaw na tawhan o ingon mo usab mga adlaw sa pagminyo. Ato makita diri sa pinakaulahi no nga pahina sa atong Cosmopolitan Herald. Ang Christian Women's Association magasaulog sa International Women's Day Luncheon Fellowship sa Marso 8, sunod na Domingo alas 11:30 hangtod sa alas 2 sa hapon sa second floor sa Rigos Hall. Ato usab gipahibalo nga ang atong mga aktibidad sa tibuok nga bulan naa diri gihapon sa atong Cosmopolitan Herald, no? Ikan karong hangtod sa Marso 8, 15, 20, 20, no? Ang Choral Festival o March 22 hangtod sa 29. Okay. So, ato di ay awitan o birthday song ang mga birthday celebrators of the week. Ingon man usab ang mga wedding anniversary celebrate. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Richer, fuller, deeper. Jesus' love is sweeter. Sweeter as the years go by. Ang atong magwawali karon at ko ipailaila mao si Reverend Juliet Solis Aguilar. Reverend Aguilar earned her Bachelor of Theology degree from Silliman University Divinity School in 2001. In 2018, she completed her master's degree in International Diaconic Management at the Protestant University of Wuppertal or Institute of Diaconic Management in Germany. As a scholar of the United Evangelical Mission, she has pursued advanced training in international human rights advocacy in Geneva, Switzerland, and in conflict resolution and management in Seoul, South Korea, both in 2008.
From 2001 to 2022, Reverend Juliet served as National Program Coordinator of the United Church of Christ in the Philippines, directing national programs in Christian education and nurture, human rights, and community ministries. Currently, she was assigned pastoral responsibilities in several local congregations under the UCCP United Metropolis Conference. She was elected National President of the United Church Workers Organization for one quadrennium, 2018 to 2022. Currently, she is serving her second term as Conference Minister of the United Metropolis Conference. Her leadership extends beyond denominational boundaries as she remains actively engaged in the ecumenical movement and in advocacy for good governance, peace building, human dignity, gender justice, and the integrity of creation. Let us welcome Reverend Juliet Aguilar. Para sa dugang pang mga detalya sa atong mga pahibalo kakuhan, palihog basahan na lamang ang atong Cosmopolitan Herald publication for today. Karong tungura, atong panayon ang pagsimba sa Diyos, pinaagi sa paghimamatay o mga awit sa pagdaig. Pangunahan kini sa Visayan Praise and Worship Team. Praise. Thank you, Lord. Amen. Maayong hapon sa tanan. Amen. Maayong hapon sa tanan. Ayong hapon. Amen. God is good. All the time. Indeed. Mayo ubotan kayong Ginoo. Kamusta? Kamusta? Amen. Natuo ko ang inyong gingon nga God is good all the time. Pabilin og nagtuo ko sobra-sobra. Pinilo-pilo ang panalangin nga nadawat nato. Dili man sa material, physical, mental, labaw sa tanan, spiritual. Ug sa mong pamaagi, nagtuo ko nga excited og malipayon ang tanan. Excited ba? Amen? Amen! Excited para sa buhay nga Dios, para sa imaya sa atong buhay nga Dios. Busa ikaw ako magdayeg para sa imong Ginoo. Apan sa dili pa lamanuha ang imong tapad. Kailaman or dili ayaw kaulaw. Kay ngano? Igsuon ta diha kang Kristo. Amen ba? Amen! Igsuon ta diha kang Kristo. Busa ipaabot imong mainiton nga malamano. Ang matamis nga pahiyom, di ba? Ang matamis nga pahiyom. Your smile works more than anything. Your smile works more than anything. Di ba? Who knows, ang imo ding tapad, adunay kabugaton karon, but by your smile, He is comforted. You are comforted. Ipaabot ta ang atong mainiton nga lamano. Abi-abi, pinaagi sa awit, malipayon ang Kristohanon. Jesus atong sundo, hindi kita niya
banal langit mo, isang tanan iyang pagkadong, ato sa banal langit mo. Pwede ba nga taga na ito ang pinakakusog nga pakpak ang atong Ginoo? Yes! Yes, Lord! Yes, Lord! What a victorious Sunday. Dili lang Sunday, kundili what a victorious life we have. When Christ died on the cross, we are victorious. No? Human, ingon nga ni nila, human is the expensive debt that God gilukat mo. Ang tao ang pinaka mahal nga gitubos sa Ginoo. Why? He didn't just died on the cross, but he offered his life, and we are cleansed by his blood. Blood ang gihatag sa Ginoo. No one can do that. No one would made it up for you and for me except Jesus. So God deserves the glory and the honor. Ingon siya sa Romans 5:8. But God demonstrate His own love for us in this: while we are still sinners, Christ died for us. Christ died dili para sa bato, dili para sa hayop, kundi para nimo o kanako. So He deserve glory and honor and praises and adoration. Let us sing, My Redeemer lives, and I know He will continue living, and I know He is living. You rescued my soul. His blood covered my sin. I believe. We believe. My shame is taken away. My pain is healed in
Lord God, for what you have done, not just today, but in our entire life, Lord. For all you've done, we praise you, we glorify you, we honor you, we thank you, Father. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same as you can be. From the everlasting to the world we live, the Father's of His love. 'Cause you live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. And all you've done. Thank you, Lord. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same. From the everlasting to the world we live, the Lord is on His side. 'Cause you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. 'Cause you came here from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. 'Cause you came near, Lord, 'cause you came near, yes, from the everlasting, yes, Lord, to the world we live. Thank you, Father. You live, you died, you rose again on high. You sing it out, church. Sing it out. Hallelujah. Woo! For all you've done. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. 'Cause you live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. Hallelujah. For all you've done. Hallelujah. For all you've done. Yes, Lord, for all what you've done, Father God. Awiton manamag, Father God, ang tanang awit sa kalibutan, Father God. We cannot fully describe you, Lord Jesus. Tulaon man mo, Lord, ang tanang tula, Father God.
but no words could describe you, Father. That is what you are, Lord. You are almighty. Almighty. Thank you for knowing our ways, Father. Even when I fail you. Yes, ihuptan na mo, Lord. Ihuptan na mo, Father. Your holy presence surrounded me. Every season, I know you love me.
powerful, Father God. You are the Alpha and the Omega, Father God. The beginning and the end, Lord God. The foundation of our faith, Father God. You failed them, Lord God. You failed the enemy to stole us, Father God. What a powerful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, nothing stands against. What a powerful name it is. Sa mausapa, sa makusog na tingog, what a powerful name it is. What a powerful name it is. Father God, tingog sa imong mga katawhan, Father God, declaring how powerful you are, declaring how good you are, Father God, declaring how grateful we are, Father God, on what you have done on the cross, Father in heaven, on what you have done in our lives, Father God. As we continue to look back, Father God, as we continue to look back, Lord God, how we fought the fight, Father God, how we win the fight, Lord God, how we win the fight. And one thing, Lord God, na mo nakita, there is only one name, there is only one God, and there is only one powerful God who stand before us, who carry us. And we are so thankful, Lord, and we are so grateful. We thank you, Father God. We give you glory, we give you honor, the praises and adoration, Father God. May this day, Father God, a sweet aroma in your feet, Lord God, a sweet presence in your feet, Father God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ihatag ta ang makusog nga pakpak para sa Ginoo. Tawag sa pagsimba. Ang pagtawag kang Abraham, dili lamang pagsulay sa pagtuman, kundili usa ka lawom nga pagtawag sa pagtuo sa Dios. Usa ka pagtuo nga mulapas sa kinabuhi ug kamatayon. Mga igsuon diha kang Kristo, uban sa abli nga kasing-kasing og hunahuna, nagkatapok kita karon, nagkahiusa sa espiritu og kamatuoran, o gipakusgan sa atong pagtuo sa Dios. Ibutang nato sa daplin ang tanan nga makababag sa atong hingpit nga pagsalig sa Dios. Magkahiusa kita sa pagbutang sa atong pagsalig sa matinumanong mga saad sa Dios. Ug musingba kita kaniya uban sa tibuok natong pagkatao. Tanan, Dalaygon dalaygon ang ang Ginoo. Giawag ang tanan sa pagtindog.
Magampo kita. Niining takna sa among panagtigom o Dios. Among daygon ka tungod sa pagtuo nga imong gipugas sa among mga kasing-kasing nga nagpalig-on kanamo sa matag panahon sa kinabuhi. Pinaagi sa mga mata sa pagtuo among makita ang imong kaayo sa malipayong mga higayon ug bisan sa mga panahon sa kalisdanan. Gisaulog namo ang imong pagkamatinud-anon ug ginahalad kanimo kining taknaa sa panaghiusa ug pagsimba. Ubanan mo kami sa among pagpadayon sa panaw sa kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo Jesus kini among pag-ampo. Amen. Giawag ang tanan sa pagpanlingkod. Pagsugid sa sala. Ang kamatuoran sa Biblia nga walay bisan kinsa nga mahimong matarong, pinaagi lamang sa mga buhat, nagpahinumdom kanato nga ang gugma o grasya sa Dios mula pa sa tanang kalainan, aron walay bisan kinsa nga makapanghambog. Nagtawag usab kini kanato sa pagkinabuhi nga may hingpit nga pagtuman sa Dios, nga ginpalig-on sa pagtuo ug pagpasalamat. Maningkamot kita sa pagduol sa Dios, isugid ang tanan nga makababag sa atong pagtuman sa iyang mga sugo ug bag-ohon ang atong kasabutan kauban kaniya. Pamatia kining kasiguruhan gikan sa Roma 4, versikulo 7 hangtod 8. Bulahan gayud ang mga tao nagipasaylo sa Dios sa ilang kalapasan ug itabunan ang ilang mga sala. Bulahan gayud ang tao kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Mga igsuon diha kang Kristo, kita napasaylo na busa magkinabuhi kita diha sa kagawasan o kalipay sa grasya sa Diyos. Amen. Kalinaw ni Kristo, maanaa kaninyo. Mga igsoon ni Kristo, magkahiusa kita sa pag-ampo samtang atong gisugdan ang ika-93 nga katuig nga sa pagkamatiduanon sa Dios sa UCCP Cosmopolitan Church.
Magpasalamat kita o maghangyo sa iyang grasya. Makagagahom o ang amahan sa ngalan ni Kristo ang among manunubos. Muduol kami kanimo nga puno sa kamapasalamaton. Nagtigom kami karong adlaw Marso 1, 2026 aron sugdan ang bulan sa kausulugan sa ika-93 sa anibersaryo sa UCCP Cosmopolitan Church. Ginoo, salamat sa imong walay katapusang gugma ug pagkamayo. Sulod sa kasiyaman ug tulo ka tuig, imong giagak ang among simbahan sa panahon na kalipa sa kalipay ug panahon sa pagsulay. Salamat sa mga pioneers, sa mga nag-alagad ug sa tanang membro nga nahimong instrumento sa imong grasya. O Diyos, sa panagiusa, panalangini ang tibuok bulan, ang mga kalihukan sa among anibersaryo. Inaot ang among tema, ang Walking with Jesus, journeying together, uniting in faith, sharing our common witness, dili lang sa baba ipamulong, kundili sa kasing-kasing namong buhaton. Himuha ka niyang panahona nga usa kahigayon sa pagbago sa among pasalig, sa pagserbisyo kanimo ug sa komunidad. Ginoo, samtang nagasaulog kami, tabangi kami nga dili malimot sa among tawag. Padayon na gamita ang Cosmopolitan Church, isip kahayag sa dakbayan ug sa tibuok kalibutan. Ihatag kanamo ang kaisog sa pag-aksyon nga makatarunganon ug paghigugma sa kaluoy ug paglakaw nga mapaubsanon uban kanimo. Iampon namo ang among mga church officers, boards ug tanang organisasyon sa simbahan. Atagi sila sa espiritu sa kaalam o gugma aron mogiya sa panon. Panalangini ang tanan mga kasilinganan o komunidad nga among gialagaran. Himuha kaming usa ka nagkahiusang alawas ni Kristo. Ginoo, gipiyal namo kanimo ang mga masakiton, ang mga nawad-an ug paglaom ug mga naglisod. Hinaot tining 23 anibersaryo magdala og kahayag sa ilang mga kinabuhi. Padayong ka Diyos sa magsulti ka namo sa mensahe sa imong pulong pinaagi sa awit sa Pilgrim's Choir ug sa wali sa imong ubos nga sulugoon aron magsilbing inspirasyon ug giya sa among matag-adlaw nga pagkinabuhi. Kini ang among mapinaubsanong pagampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Giyawag ang tanan para sa pagbasa sa balaang kasulatan. Ang teksto makikita sa Mikiyas Kapitulo 6, versikulo 8, na naingon, gipakita na niya kanimo o tawo unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma o sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakiguban sa atong Dios. O sa mga taga-Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 6, kay gidawat naman ninyo ang Ginoo si Jesucristo pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, ang pulong sa aton Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ready naman nakikita. Kita. Daghan kaayong salamat sa maanindot nga awit sa atong choir. Malipayon og maayong hapon kaninyong tanan. Mga hinigugma nga igsuon diha kang Kristo. Magampo kita. Mahigugmaong Dios, samtang maminaw kami sa imong mga pulong, ablihi ang among mga hunahuna o kasing-kasing.
Hatagi kami og kaalam, aron masabtan namo ang imong mensahe, pinaagi sa imong ubos nga alagad, ug hatagi kami sa kaisog, aron buhaton og maikinabuhi namo kini sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Dako ang akong pasalamat og ang atong ang atong mga kasing-kasing na puno sa pagdayig sa Ginoo niining kahaponon. Sulod sa 93 ka tuig, nakita nato ang kamot sa atong Ginoo nga nagagiya, nagapanalipod ug nagapanalangin sa atong simbahan. 93 ka tuig nga mga pag-ampo ug pangamuyo, mga pag-alagad nga adunay sakripisyo, ug mga lakang sa pagtuo bisan sa taliwala sa matag unos sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Kinsabay wala naka-experience og mga unos sa kinabuhi, mga problema sa matag adlaw kanato. Dili sayon ang musunod kang Kristo, ilabi na sa atong panahon karon. Adunay kanta ni ana no, pero dili kaayo ko maayo mo kanta, dili pareha sa atong admin pastor diri si Bishop Jerome. Kini nga pagsaulog dili lamang kasaysayan sa kinabuhi sa atong iglesia, kundili ginasaulog nato ang mga sugilanon. Ginasaulog nato ang matag sugilanon, matag istorya sa matag usa ka membro niini nga iglesia. Dili lamang anibersaryo ang atong ginasaulog karon. Kini nagapamatuod nga buhi ang Dios ug ang atong Ginoo matinud-anon gayud sa matag henerasyon sa sulod sa 93 ka tuig sa atong iglesia. Ang atong tema karon adlaw nagaauhag kanato, paglakaw kauban ni Jesus, kinabuhi nga katarungan og maluluyon. Mga igsuon, maanindot og mahinungdanon kaayo ang inyong napili nga tema og teksto sa atong pagsaulog karon. Tungod kay nagahatag kini og daghang mensahe og mga pagtulun-an sa atong Kristohanong panginabuhi sa adlaw-adlaw. Sa mubo nga biblikal na kahimtang niining duha ka mga teksto na atong napili, sa Mikias 6:8, pagbuhat sa matarong, paghigugma sa kaluoy, ug paglakaw nga mapainobsanon uban sa imong Dios. Sa panahon ni Propeta Micah, ang katawhan sa Israel puno sa kawalay hustisya ug pagkahipokrito. Nagatuo sila nga ang kalipay, nga malipay ang Dios pinaagi lamang sa halad ug ritual. Apan gipadayag sa Ginoo nga mas importante ang pagbuhat sa matarong, paghigugma sa kaluoy, ug paglakaw nga manayubsanon uban kaniya. Ang tinuod nga pagtuo makita sa nabag-ong kinabuhi sa matag usa kanato. Ug sa Colosas naman, chapter 2 verse 6, maingon nga gidawat ninyo si Kristo Jesus nga Ginoo, magapadayon kamo sa paglakaw diha kaniya. Ang simbahan sa Colosas giatubang ang mga sayop nga mga pagtulun-an ni adtong panahona. Ang mga sayop na pagtulun-an sa Colosas mao ang mga nagtudlo nga kinahanglan pasundon ang mga daghan kaayong mga ritual, mga balaod ug mga espirituhanong mga practices aron maluwas ug musalig sa kahibalo sa tawo ug kalibutan imbis nga pagsalig lamang sa atong Ginoo. Ug gani gipahinumduman sila ni Pablo, imbes kang Kristo, nga si Kristo igo na, nga ang pagdawat kang Jesus
dili katapusan kundili sinugdan lamang sa pagpadayon nga paglakaw uban kaniya sa atong adlaw-adlaw nga panganabuhi. Ug unsa man ang mensahe niini para kanato niining kahaponon. Ingon nga mga Kristohanon sa unang Domingo ng atong pagsaulog sa atong ika-93 nga anibersaryo. Una, ang paglakaw uban kang Jesus mao ang pagkinabuhi nga makatarunganon. Niingon ang teksto, pagbuhat ug matarong. Sa panahon ni Propeta Micah, ang katawhan relihiyoso kaayo, apan walay hustisya sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Dagang halad, apan kulang sa katarungan. Mao nga gipahinumduman sila sa Ginoo nga ang tinuod nga pagtuo diha sa kay Kristo makita sa pagkinabuhi nga matarong. Kung magalakaw kita uban kang Jesus, ang atong panimalay mahimong lugar sa hustisya o gugma sa Dios. Ang atong trabaho mahimong dapit nga matinud-anon. Ang atong komunidad makakita og kahayag sa atong mga buhat. Refleksyon sa kaayo o gugma sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ang simbahan puno sa espiritu ug dili walay pagpakabana sa mga hinagulo o kahimtang sa kalibutan. Kung maglakaw kita uban kang Jesus, ang atong kinabuhi mahimong kahayag, mahimong asin sa atong katilingban. Ikaduha, ang paglakaw uban kang Jesus mao ang paghigugma sa kaluluyon. Niingon ang atong teksto, paghigugma sa kaluoy. Dili lamang pagpakita og kaluoy sa mga taong dali ra kaayo natong himamaton, dali ra kaayong higugmaon, kundili usab mao ang paghigugma sa atong isig katawo bisan lisod kini buhaton. Moingon ta sa Bisaya, lisod spilingin. Ano po? Naaman joy tawong lisod kaayo spilingin. Dili kaayo sayon nga pakisamahan ba? Undeserving sa ato pa. Ang kaluoy mao ang gugma nga adunay paglihok. Insakto man ang gugma, pero mas labaw pang mas maanindot ang kaluoy. Tungod kay ang kaluoy mao ang gugma mapinaagi sa atong paglihok. Si Jesus puno sa kaluoy. Kung tan-awon nato ang iyang kinabuhi, mitabang siya sa mga kabos, miduol sa mga makasasala, mihilak uban sa mga naghilak, nag-agulo sa iyang kapanahunan. Wala siya'y pagpili kung kinsa ang angay tabangan. Bisan gani, usa lang ang mibalik og nangayo og pasalamat kaniya, okay lang sa iya ha? Di po ba? Pulo ang iyang giayo, pero usa lang ang nibalik og nagpasalamat kaniya. Mga igsuon, daghan sa atong palibot ang nagkinahanglan og kaluoy. Ang mga naglisod sa panginabuhi, ang mga nag-antos sa tumang kasakit, ug mga nag-agulo sa kinabuhi, ang mga nag-inusara sa ilang mga problema. Nakabalo ko nga ang UCCP Cosmopolitan Church ay adunay mga programa para sa mga less fortunate natong mga kaigsuunan. At ang atong lokasyon, maayong lokasyon para sa community ministry. Tan-awon lamang nato ang atong silingan diha sa atubangan. Nakasulay kog sulod diha. Gidala nako ang akong anak, gidala nako ang akong igsuon, ug ako din nisulay po ko og pa-check up. Kabalo kita sa kahimtang sa atong mga igsuon nga misulod sa PGH. Ano po? Tumang kalisod. Ug makita nato unsa ang itsura sa kinatibuk-an nga kahimtang
sa atong katilingban. Mga igsuon, daghan ang mga nag-antos sa hilom. Yung mga dili nato mabati, wala nato na dungog, pero sila nag-agulo sa sulod sa ilang kinabuhi. Usahay ang ilang gikinahanglan, dili baya ang atong mga kusog kaayo nga mga pagsangyaw. Pero ang ilang gikinahanglan mao ang mga kamot nga muduyog kanila. Usa ka dalunggan nga maminaw sa ilahang mga inagulo sa kinabuhi. Usa ka kasing-kasing nga mutagad ug mga pag-ampo nga gahatag ug kadasig ug kalig-on kanila. Kung ang Espiritu Santo nagalihok sa usa ka simbahan, ang kaluoy mudagayday gayod sama sa suba nga nagahatag og kinabuhi sa uga nga yuta. Ikatulo, ang paglakaw uban kay Jesus mao ang pagpadayon nga mapainobsanon ug matinumanon. Mapainobsanon nga matinumanon. Ingon sa teksto, paglakaw nga mapainobsanon uban sa imong Dios. Sa Colosas 2 verse 6 nagaingon si Pablo nga magpadayon kita sa paglakaw diha kang Kristo. Walay lugar ang paghunong, walay lugar ang pagretreat, kundili bisan sa kalisod, bisan daghang mga problema, padayon kita. Bisan daghan sa mga pag-antos, magapadayon kita. Ang paglakaw nagpasabot ug padayon nga maayong relasyon sa usag-usa. Dili kini usa ka higayon lang na emotion. Kini adlaw-adlaw nga pagpili sa pagsunod kaniya sa pagbuhat sa iyang misyon nga gipiyalan kanato. Ug sumala kay Mikias, maglakaw kita nga mapainobsanon uban sa atong Ginoo nga maluluyon. Ang pagpaubos usa ka Kristohanong kinaiya, usa kini ka hiyas. Lisod ang hiyas nga mapainobsanon kay ganahan man kita nga kita ang mas mataas po. So kini siya nga kinaiya nagadepende sa kaluoy sa Ginoo. Nagaampo kita sa tanang kahimtang kay kabalo kita nga gawas sa atong Ginoo dili nato kaya nga mahimo ang atong mga ginapangandoy sa kinabuhi. Dili kita magpasigarbo sa atong mga nahimo tungod kay wala ang Ginoo, kawang lamang ang atong mga achievements sa kinabuhi. Ang pagpaubos nagapasabot nga ang tanan natong mga kalampusan gikan sa Ginoo nga nagahatag kanato sa tanang kaayo, sa tanang mga panalangin, sa tanang talento o mga katakos sa kinabuhi. Amen. Ang 93 katuig nga kasaysayan sa atong simbahan dili tungod sa kaalam sa matag usa kanato, kundili tungod sa kahingpit sa grasya sa Ginoo. O kung gusto pa nato nga magapadayon ang panalangin sa umaabot nga mga henerasyon sa atong iglesia, kinahanglan magpabilin kitang mapainobsanon ug matinumanon sa atong Ginoo. Kung mapainobsanon kita, magampo kita una sa paglihok. Mamati kita sa tingog sa Ginoo. Ug dili katong atong tingog lang ang atong madunggan. Musalig kita sa iyang giya, bisan dili klaro or malisod ang dalan nga maagianta. Sama sa usa ka kahoy nga lalom o gamot. Kung ang atong gamot naa kang Kristo, bisan unsa ka kusog sa unos, dili kita matarog.
sama sa kahoy nga lalom o gamot, kung ang atong gamot naa kay Kristo, bisan unsa kakusog sa unos, dili kita matarog. Ang panaw nga magkaiusa, ingon nga usa ka lawas ug usa ka misyon gikan sa atong Ginoo. Ang paglakaw uban kang Hesus, dili lang kini siya personal nga pagtuo, kundili kini usa ka panaw sa tibuok iglesia ug katilingban. No man is an island. Kaya magtinabangay kita, magpasaliluay kita, magpaligunay kita sa usag-usa. Ang panaghiusa, dili tungod kay pareho ta og opinion. Kita tanan adunay kanya-kanyang opinion. Kundili tungod kay usa ang atong Ginoo ug usa ang atong misyon nga gisalig kanato. Ang mga ang mga nangagi nga henerasyon nagtukod pinaagi sa ilang pagtuo ug nilahutay sila tungod usab sa ilang pagtuo. Karon kita ginatawag sa pagpadayon aron ang sunod nga henerasyon makakita og simbahan nga buhi, lig-on ug puno sa balaang espiritu sa Ginoo nga nagalihok kanato sa matag adlaw. Ang paglakaw uban kang Hesus, dili sayon mga igsuon. Apan kini puno sa gahom ug maayong katuyuan. Ngano mang ania kita karon, tungod kay nakita nato nga ang atong kinabuhi adunay katuyuan. Kung maglakaw kita uban kaniya, ang atong lakang adunay direksyon. Dili na paingon dito ang uban, paingon dire, uban paingon, ang uban paatras. Aduna kitay usa ka direksyon. Ang atong pagsulay adunay kahulugan. Tungod kay ang atong kinabuhi, dili laman na siya bed of roses, ano? Kung musunod kita kay Kristo, aduna gayud nay mga problema. Ang atong kinabuhi mahimong mapantuod sa iyang grasya ug kaluoy. Naga-reflect sa atong mga pagtuo ang iyang grasya ug kaluoy ug mahimo kitang tinubdan sa pagpapala sa uban nga mga tawo. Sa pagsaulog sa ika-93 nga anibersaryo, magpasalamat kita sa mga nangagi. Apan mas labaw pa nga magtugyan kita para sa umaabot. Hinaot nga magpadayon ang atong simbahan nga makatarunganon sa buhat, maluluyon sa kasing-kasing, mapainobsanon sa paglakaw uban sa atong Ginoo o sa matag usa kanato. O sa umaabot nga mga tuig, hinaot nga ang sunod nga mga henerasyon makaingon kanato. May simbahan nga naglakaw uban kang Hesus. Tungod sa ilang paglakaw, nakaila usab ako sa dalan. May simbahan nga nagalakaw uban sa kay Hesus, ug tungod sa ilang paglakaw, nakita nila, nadiscover nila, ug ilang nasinati. Maunang nakaila usab sila sa dalan. Malipayong ika-93 nga anibersaryo, padayon kita mga igsoon sa paglakaw kauban ni Jesus, uban sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. To God be the glory. May I call on Attorney Coralie Labog for the presentation of Bishop Jerome Baris and Reverend Juliet Aguilar dito po sa gitna. Okay. The certificate of appreciation reads, United Church of Christ in the Philippines, Cosmopolitan Church, 1368 Taft Avenue, Ermita, Manila, Philippines, presents this certificate of appreciation to Reverend Juliet Solis Aguilar in recognition of your inspiring message and invaluable contribution as a speaker during the 93rd founding anniversary of UCCP Cosmopolitan Church with the theme,
walking with Jesus, journeying together, uniting in faith, and sharing our common witness. Sub-theme, walking with Jesus, to act justly and to love mercy. Your gracious sharing of time, wisdom, and faith has blessed our church community and enriched this milestone occasion. May God richly bless you and continue to guide you in your ministry as a vessel of His love, justice, and righteousness. Given this first day of March in the year of our Lord 2026 at the Mary Boyd Stagg Sanctuary. Signed, Attorney Coralie M. D. Vinegracia Labog, Chairperson, 93rd Anniversary Committee, Brother Keith R. Lady Kibral, Chairperson, Church Council, and Bishop Jerome C. Barris, Administrative Pastor. Pagtugyan sa kinabuhi o kinitaan. Mga katawhan sa Dios, ang matag-adlaw usa kapag pamatuod sa katumanan sa saad sa Dios sa pag-atiman o pagtagana alang sa iyang katawhan. Sa pagpasalamat sa iyang walay kapakyasang gugma o grasya, ihalad nato ang atong mga gasa, ikapulo, talento o kinabuhi nga may pagsalig nga pinaagi niini ang gugma o grasya sa Dios mapadayag ug maambit ngadto sa tanang binuhat. Pressing on the upward way, new heights I'm gaining every day. Still praying on storm onwards bound, Lord plant my feet on higher ground. Lord lift me up and let me stand by faith on heaven's tableland, a higher plane that I have found. Lord plant my feet on higher ground. My heart has no desire to stay where doubts arise and fears dismay. So may dwell where those abound. My prayer, my aim is higher ground. Lord, lift me up and let me stand by faith on heaven's tableland, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. I want to lift above the world, though Satan's thoughts at me are hurled. For faith has caught the joyful sound, the song of saints on higher ground. Lord, lift me up and let me stand by faith on heaven's tableland, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. I want to scale the utmost height and catch a gleam of glory bright, but still I pray till heaven I've found. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me
on higher ground. Lord, lift me up and let me stand by faith on heaven's tableland, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Magampo kitang tanan. Daghang salamat, O Dios, sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Amo ibalik kanimo kini ingon nga mga tipik sa among mga kinitaan. Hinaot nga mahimong dugang panalangin kining among mga halad ug nga magamit kini sa padayong pagtukod sa imong gingharihan dinhi sa yuta sama didto sa langit. Kini among pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga hinigugma kaigsunan sa atong Ginoo, kita magasaulog karon sa sakramento sa balaang panihapon sa atong Ginoo. Kining talad sa Ginoo bukas alang sa tanang Kristohanon. Busa dool kamo ni ining talad dili kay tungod kipugos kamo, kundili tungod kay nagkinahanglan kamo. Dool kamo dili aron sa pagpaila
nga matarong kamo, kung dili aron sa pagpaila nga kamo kinasingkasing nga naghigugma sa atong Ginoong Hesukristo ug nagtinguha nga mahimong tinuod niyang tinunan. Duol kamo, dili tungod kay ligon kamo, kung dili tungod kay huyang kamo, dili tungod kay takos kamo pagdawat sa langit ng ganti, kung dili tungod kay sa inyong kahuyang ug sala, nagkinahanglan kamo kanunay sa panabang ug kaluoy sa Dios. Duol kamo dili aron sa pagpadayag sa inyong hunahuna, kung dili aron sa pagsudong sa presensya sa Dios ug magampo sa Espiritu Santo. Atong hinumduman ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pag-ingon. Ngari kamong tanan nagikapuyan o gibugatan. Ayon ko kamo, isangon ninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo kanako. Kay ako malumo ug mapaubsanon ug makakaplag kamo og kapahulayan sa inyong kalag. Magampo kita. Amahan namo, nasayod ka sa mga tinaguan sa among kasing-kasing ug nagahatag ka gahom sa mga huyang. Dawata ang tanan nga nagasingba dinhi karon. Dasiga kadtong nagdahay kanimo og pamatiunon ta sa tanan pulong sa among pagduol dinhi niining sagradong talad sa handumanan nga balaan. Ipaduol kami pag-ayo sa among nabanhaw nga Ginoo aron nga kahatagan niya kami og bag-ong pananawon ug dugang panggahom ug gamiton kami alang sa mga dagkong katuyuan sa iyang gingharian. Mga kaigsunan, gibuhat nato kini, gipasubay sa mga sugo sa atong Ginoong Hesukristo aron paghandom kaniya. Sa gabi nga gibudhi, sa pagbudhi kaniya, may kuha siya og pan. Og sa napanalanginan niya kini, og nakapasalamat siya miingon iya kini gipikas-pikas og miingon, mao kini ang akong lawas ay gihatag kaninyo. Buhata kini ninyo alang sa paghandom kanako. Gikuha usab niya ang kupa ug miingon, kini ang kupa sa bagong pagkasabutan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini aron sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, iyo gipadayag ang pagkamatay sa atong Ginoo hangtod na siya mobalik usab.
Tindog og lakaw kamo diha sa kalinaw o pagkamatarong sa atong Ginoong Kristo. Kay kamo mga pasaylo ng katawhan sa Dios. Tindog og lakaw kamo diha sa kalinaw ug pagkamatarong sa atong Ginoo Kristo. Kay kamo mga gipasaylo ng katawhan sa Dios. Kana ang lawas ni Jesus. Yun na ang dugo ni Kristo.
Manindo kita sa pagampo sa pagpasalamat. Nagpasalamat kami kanimo o Ginoo tungod sa imong pagkamaluluyon o kaayo nga among nadawat pinaagi ni ining balaang pakigambitay. Nagdaig kami kanimo tungod sa imong pasalig nga kami mga sakop na sa iglesia ang lawas sa imong anak. Ug pinaagi sa paglaom mga manununod na sa imong gingharian nga dayon. Busa hup nga kami sa imong grasya nga walay paghubas. Aron ang kinabuhi ni Jesus makita dinhi sa among kinabuhi ug ang imong gingharian mulambo pinaagi sa tanang maayong buhat nga imong giandam kanamo. Amen. Nagkasali ko sa ating Jesus, daigod ko siya hangtod sa kahangturan. Akong kinabuhi giharian niya, ug sa sadyang nagsali ko. Nagkasali ang sasakino kaysa haligan. Samtang nag-aawit ta sa atong last hymn, pwede na po kayong kumuha ng ating alkansya. Ito po yung ating project ng ating church. Nagasali ko sa di Kristo, kay sagugman yun ang natumba ko. Ug may kadaugan matag at lupa, ug nagsaad yun nagsali ko. Nagasali ang sa Ginoo gisaligan ko. Nagsalig ko sa di Kristo, kay kiniway kay kayo'y pagkapukat. Sundon ko ang nagmando sa Espiritu, ug sa saan niya nagsalig ko. Nagasalig ang sa Ginoo gisaligan ko. Magampo kita, gamhanan o mahigugmaon amahan. Salamat sa imong presensya nga among nabati karong adlaw. Sa among pagsugod sa bulan sa kausaulugan sa ika-93 anibersaryo sa UCCP Cosmopolitan Church. Nagpasalamat kami sa imong fidelidad o grasya na nagpadayon kanamo sulod sa hapit usa ka siglo. Ginoo, samtang magsugod na ang among mga kalihukan alang sa anibersaryo, itugyan namo kanimo ang among tibuok nga kasing-kasing. Panalangini ang among mga pagpaningkamot na magkahiusa, mag-alagad, o magdaig kanimo. Himuha kining simbahan na padayong mahimong suga sa paglaom o gugma dinhi sa kalibutan. Samtang kami mamauli sa among tagsa-tagsa nga panimalay,
luwasa kami sa bisan unsang katalagman. Himuang ang among kinabuhi magpakita sa imong himaya sa tibuok, simana, ug sa mosunod na mga panahon. Dawat ang mga pasalamat sa imong mga anak, ingong manusab ang mga personal na mga pangaliya diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga among manunubos. Amen. O karon hinaot ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios Amahan, o ang panag-uban sa Espiritu Santo, magauban kanatong tanan sa atong pagpadayon sa pagsaulog sa 93 ka tuig nga pagkamaayo sa Dios karon ug sa kahangturan. Lakaw kamo sa kalinaw. Amen. Patungkol pa rin po sa ating mga alkansya. At pwede nyo pong dalahin sa inyong mga sa inyong mga bahay. At tapos ibalik nyo na lang po pag there would be a time that it will be recalled. So antayin na lang po natin. Usually po end of September. So pwede pong dalahin yan. So pang araw-araw po, i-bless nyo ang Panginoon sa inyong piso araw-araw.